Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Bitaw. Ulagay. Ako dili gud mo tambong. Paybaw alang gud ninyo daan si Sir Nelson. Aron di sila magdahom nato nga di gud ta mo tambong dito. Maulagay. Ay, kabalaka na. Ay, bida pangikito. Si Balaw, maya kong inom. Unsa ganito na unsa ganito? Di gid mo mutambong sa inaugurasyon, ha? Maulagay. Kami badong ba? Igo rami mag-agad ni Dana. Nakadesisyon na manggod na siya nga di sa mutambong. Tapa. Nga naman eh. Si Leslie ba hinungdan ining tanan? Maulagay. Murag mao na gyud na dong. Naibaw na ka nga gikontrahan yung nagmayo ni Leslie si Dana. Pida. Mo na gisulti ni Sir Nelson ako. Ah, Buang Leslie kon. Nama siya sakit sa utok. maulagay. Oo. Kung may sakit siyang utok ba dong? Kalabang doon ay gilokdo ba? Gilokdo. Mura gusto ka ba dong? Mura gusto ka. Pero bitaw noy Puldo. Actually, Yay, sugod ay. gisultihan man kong Sir Nelson nga nananghid ko nun niya si Dana. Umao na nga, mianhig ko, aron ipahangyo gyud mo nga mutambong gimos ka sa ulugan. Maulagay. Kay, tugon ni Sir Pepe nga, kinahanglang naagin mo. Maulagay. Kay, kamura bagay, nag-unagid nga dinhapit ining mga okasyon. Maulagay. Wawa man nakaso na mo ni Imak ba dong? Pero di magumi makabuot ni Dana God. Amo manggunang girespeto ang iyang desisyon. Ay, pasabta lang eh. Kay, nagdakom ra ba ito si Sir Pepe nga, naagi si Dana. Base na niya og si Sir Nelson may makasaban kung di mo matambong. Mao ba? Unay. Mga mamalihog lang ko ni mo eh. Ni Puldo nga, pasultihan gid si Dana nga, mutambong gid karong Sabado. Hapit na biya. Upat na kadlong pabuton. Maulagay. Natsagay. Pero di lang ko mo pasalig ba dong ha? Ako lang suwayan o gangyo si Dana. Dagang salamat. Uy, dagang salamat. Ngumot. Dagang salamat, ni Puldo. Ngumot ka daw yung ngumot ka lubot. Salamat kayo, iha. Nga mipatalinghog yung ka sa akong pagtawag nimo. Sa tinuod lang, Papa. Dako gid kayo ang akong kahiubos nimo. Pasaylo ako nga nadapatante ka. Inahot nga imo kong nasabtan, iha. Dili ko buot nga mo pasakit bisag kinsa ninyo sa imong igsuon. Apan in taon, ang iyo lang ning ako, Leslie. Nga unta, dili ni mo hatagan og dakong kauwawan ang atong bansagon. Wa ko magpakauwaw ninyo, Papa. Gibuhat lang nako kun unsay husto. Pero wala ko ninyo hisabti. Tungod kay nagtuo mo nga nagpasagad ko sa akong gihimo. Sumapa. Pangutan na ang mga doktor nga naghago para nimo nga mamaayo ka. Unsa may pasidungog nga imong gihimo nila? Umanay ko magpasalamat nila. Mihatag ko nila sa husto. Ug wa ko magkuwang sa akong pagbayad sa ilang serbisyo na rin ako. Dili pa napaigo ang kwarta, Papa. Oh, nahibaw ko nga imo silang gihatagan sa husto. Pero dili ikalimod nga mas gipalabi nimo ang pagpasidungog ni Edana kaysa mga doktor nga nag-atiman nimo sukad pasinugdanan. Tuahin noon kami tuwa itong babae nga lana ripuhunan. Gusto na, Leslie. Dili na nato lalisan si Idana. Dili ko gusto nga imo siyang hilabtan. Kung wa ka mutuo niya, ayaw siya hilabti. Pasagdahi siya. Oo, Papa. Gisabuti ka sa imong opinyon. Pero nahibaw ko nga dili pa ko ninyo masabtan. Maabot ra ang panahon nga makaila ka kung kinsa gid si Edana nga inyong gilabanan karon.
Sigurado ko nga siya may maghatag og dakong kagubot sa katilingban. Sama sa nahitabo sa iyang mga ginikanan. Usa pa nang imong gipangyawit diha, Leslie. Papa, kung wa ka masuhito ni Edana, susiha og maayo kung si Kinsa siya. Kinsa ang iyang mga ginikanan. Ug unsa ilang mga kaagi aron ka mahigmatas ka matuoran. Wa ko'y panahon niya na, Leslie. Watay angay lantugian bahin ni Idana. Oh, ikaw papa. Basta kay ako, igo ragi ko misulti ni tinuod. Nga kana si Edana, kaliwat og mga mangtas. Usbon ko, ayaw gyud og hilabti si Idana. Ibisag kinsa ninyo. Dili ko gusto nga dunay manghilabot niya. Unsa? Nibalibad na gyud si Idana? Kan sir, kanang abin mo sir, maunay desisyon ni Idana. Kay di siya gusto nga magkagubot lang niya kuno ang okasyon tungod niya. Kay nahadlok siya ni Leslie. Naistorya ba nimo siya, Badong? Kuan, si Inoy Puldo naman to ang akong gikaistorya. Pero akong giinas Noy Puldo nga pasabton lang si Dana. Nga di siya angay mabalaka kay naamang ka og si papa nimo. Mabitan na akong gisulti niya pero ambot. Nabalaga ko. Basin og dili gid siya motambong. Pero ako man tong giingnan si Noy Puldo, sir, nga pasabton lang yun. Kay kung di sila motambong, na basi ikaw may magkasabaan sa mga amahan. Aw, di man hinuon na masuko si papa nako. Pero kinahanglang pahibaw-on gandaan siya. Kay, Aron nga dili siya magdahom ba? siyag dila sir, balik ko na ko og masala ha. Basi ba day? Mausap ang hunahunang Idana. Magkuyog lang ta ugma, Badong. Ato lang pasabton si Idana. Bitaw sir, mas maayo gid nga ikim pasabot niya. Ay, tambong lagi na, awan niya. Last na lang ugma, Badong. Kung dili gid gani siya motambong, aw, di lang sab nato siya pugson. Mas maayo siguro sir nga sultihan nimong daan si papa nimo. Ako rin niya nang sultihan si Papa. Pero, klaroon na nato si Dana kung butambong ba siya o dili. O sige, ato siya atulog ma. Nagistorya na namin ni Badong kanya Idana. Nga miyangyo siya nga tambungan lang yung kuno nato ang okasyon. Kaya kung di tamo tambong, basin og si Sir Nelson mo'y makasabaan sa iyang amahan. Kay tugon na bagyod kuno ni Sir Perfecto nga patambungon ka. Bitaw, Idana. Mulaga, Mutambong lang gud tagod. Di man na makahilabot si Leslie na to, bakay na gud si Sir Piping. Unya, nasad si Sir Nelson anang tungura. Ay, ganahan ba ako mutambong, tiyo? Pero nga ako lang ba, nga mas maayo na lang gid nang maglikay ta. Maulagay. Nakasabot lagi mi sa imong punto. Pero si Sir Nelson Manggoy, madaot kung di ta mo tambong ba, siya may kasabaan sa iyang amahan. Bitaw, Idana. Tambong lang gud tagod. Total, kuyog man minityo puldo di mo. Anugon po kayong kahikayunan, oy. Basin og, dunay isurpresa si Sir Piping ni mo. Maulagay. Ay, maulagi sam na akong gihuna-huna, tiya. Musamot gyud og kasi na si Leslie nako kung maghimo pa sila og laing sorpresa para nako. Ay, mas mayo gay noon nga mo samot na siya kasina. Para atakihon sa kasina. Maulagay. Unya, mayo din na para ni mo, Mak. Ay, Mau gani nga, nilikayan ni Idan, ha? Aron, di magubot. Kau sa gita sa kagubot, kito, tangkugo. kanin... Mau na, bagampo na sa day ka nga mo ni matabo. Ay, dili, baka din doon sa mga mahitabo puldo aga, takihon siya ron, kausara. Mau lagay. Sabaday. Ang buti pa sabot ni Idan, ha? Kay basinog magwala na sa bunya si Leslie. Kay kung laing pasidungo nga ihatag ni Sir Perfecto niya. Ay, problema na niya puldo. Siya rin po maawawan kung maghimo sa iskandalo. Mau lagay. Ikaw no, imbis magunahuna na si Dana nga hindi magkagubot. Ikaw sa mo'y gusto kayo nga magkaguli ang yun, bigdas Ay, ni mo. dili man na ito problema, good puldo. Kay kita may gidapit. O gawas pa,
Wa man ta mo adto dito aron mangita tagubot. Na, tiyo, ayaw na lang gud mo paglalis bahin, ana. Oh, mulalis gid ay. Kung mo ani mangganit sila si Nelson ug balik din ako ray mo pasabot nila. Kinahanglan magklaro gyud ka Idana. Mas maayo gyud nga dili lang nimo sila balibaran. Masagdi lang tiya. Muhimo raw niya ako sa akong katapusang hukom. Giingnan bitaw tika nga sakisakay lang una ng imong amahan. Ayaw siya kontra ha. Kiba sino niya og mausab niya hinuong una. Noon sabi kay himulsuhi hinuon kung kinsa gyoy iyang hatagan sa dakong katungod unya sa inyong mansyon sa Limokon. Nganong ako pamanggid siyang himulsuhan nga iya man kong anak. Ug usa pa, saad na niya nako kani adto pa. Nga kung kinsa ang una namong maminyo ni Nelson, maoy iyang paboran ug hatag sa katungod ni anang mansyon na. Oh, mo ba? Wala ko magduha-duha pa ana Ronnie. Labing siguro, kita nagiyang tugyanan ana. Ang naman sa si Nelson nga ulit taong guwang naman na. Pero nga ako ba? Di lang tam kumpiyansa. O di sa ko musugot no nga si Nelson may ang hatagan. Mooyon ako nga katong mansyon na mo dito sa Bintungan. Kadto mo to iya, okay ra to. Pero kanalimokon, kita giangay makapanag-iya ana. Pahinumdumi lang siya, ana. Mas mayo mong gani kung himugyo na siyang pangutanon para masiguro. Nakaunaw na ba ko ana? Wa masiguro idautan kung imo na siyang pangutanon kay anak man ka. Angay lang sad nga masayod jud ka kung kinsay iyang hatagan sa bendisyon nga maoy makapanuno sa inyong mansyon sa Limokon. Sagdi lang. Mubalik man ta dito ugma. Ako siyang pangutanon. Husto gyud na. Mao gyud na buhata para masiguro gyud nato kung kinsay iyang hatagan sa dakong katungod. Unsa man gyud plano nimo sa tong bahay Idana? Nagplano ko tiya nga ipausab gyud ni nato nga tong bahay. Kanang simple lang good, pero nindutan aon. Kanus aman. Niingon man to si tiya nga unya na kuno kung matagan na gyud tagtitulo sa yuta dinhi. Ay, sigurado naman na. Nganong paabuton pa manggid nga mahatagan tagtitulo nga mao man gid ay bahitabo. Kay saad na ni Sir Piping natong tanan nga mga lumad dinhi. Saad lagi tiya. Pero mas nindot man gyud kuno nga maniguro ta. Kay basin unya kuno og mahimo na lang sang issue ang magbuot-buot ta og pausab sa atong bahay dinhi. Nga wa patay nadawat nga titulo. Oh, bitaw. Eh, kung gusto ka, palit na lang tag house and lot. Naaman sa lungsod, barato ra. Nindot na kayo, human padaan. Ay okay raman ko ana tiya. Pero si Tiyo may dili gusto. Mas pabor man si Tiyo dinhi kay mga kaila na nato ang mga tao nga nagkapalibot nato. Ayaw pagsigig agad anang imo uyuan, eh. Mas mayog mo himo kag imong desisyon. Kung ako imo pagutanon, mas may pagbupalit na kag humandaan nga bay. Unya mo palit kag nindot nga sakyanan. Unya magdegosyo sad ta. Total na naman kay kaugalingon nimong kwarta. Dato na gud ta. Mayo! Mayo! Hala, Magkanoy ba ho? si Badong man og si Sir Nelson. Niya sila. Oy, Badong! Nelson! Dayon mo dali! Oh! Mudayon gid mi dana. Ale Sir Nelson. Mayong buntag din niyo. Nangimag. Eh, Ah, may buntag sad. Ayong buntag. Lingkod mo, Sir Nelson, Badong. Dagan salamat. At pauna, kay magkuha kong inyong mainom ha. Ayaw na pagdagad, nangimag. Kay dili man sabi magdugay sa among tuyo. Usa may among ikaalaga ninyo Nelson, Badong. Kon, Ed. Mibalik gimi karon dinhi kay gusto na mo nga mahibawan kon unsa gi imong hukom. Motambong gyud ka sa okasyon karon Sabado? Ha? Ay, desisyon Idana. Gusto lang gyud mong klarohon Ed. Kay si Papa, di gan mosugot nga dili ka motambong. Kay ikaw gyud ang naguna na mong pinasidunggang didapit sa maong okasyon. Nelson, doon na lang ko'y gustong klarohon. Unsa man, Ed? Sige. Isulti kay maminaw ko. And there
you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!